Karon, tuna nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, unsa ang nabuhat sa kaaway ug ang mga sangputanan niini. Atong ablihan ang basahon sa Matthew chapter 13 verse 24. Matthew chapter 13 verse 24. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios na isama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi dito sa iyang uma. Usa ni anak kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uha, diha pa maili ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas apan diin man gikan ang mga sagbot." Kinsay nagbuhat niini? Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Kinsa ang kaaway? Sa verse 39, si Jesus nag-ingon nga ang kaaway nga nagpugas sa mga sagbot mao ang yawa. Gipasabot ni Jesus nga ang yawa mao ang kaaway nga nagpugas sa mga sagbot taliwala sa mga trigo. Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kaysa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko raon niya ang mga tig-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini." Nganong ila kining bugkuson? Sa yanong pagkasulti, sila itambog sa impyerno. Unsa ka sa trigo? Apan tiguma ang trigo o gipusa dito sa akong kamalig. Niini nga sambingay, kinsa ang nagpugas sa mga sagbot taliwala sa mga trigo? Tungod kay nagkinabuhi na kita karon ug malinawan nga kinabuhi, wala kita nagkumkum og daghang pagdumot sa kaaway nga nagsabwag sa mga sagbot ug nagpakaylap sa kalapasan. Apan, sa dihang makakita sa giyera tali sa Israel ug Palestine o sa giyera tali sa Russia ug Ukraine, diin daghang mga tawo ang nangamatay, kita nagkumkum og kasuko. Nganong gibuhat nila kini? Unsay nakapahimo kanila sa pagbuhat ni ana? Sa samang paagi, gikan sa espirituhanong panglantaw, dili magwanta ni Jesus nga makita ang iyang mga anak nga nagula og daghang dugo. Busa, aron daling masabtan sa katawhan ang sitwasyon, iyang gigamit ang sambingay sa mga sagbot. O gitudluan kita nga ang yawa mugiya sa daghang mga kalag ngadto sa walay katapusang linaw nga kalayo. Karon, ang Dios nagtingwa sa tanan niyang minahal nga mga anak sa Sion nga luwas nga makabalik sa gingarian sa langit, pinaagi sa matinud-anong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mga igsuon, daghan kaninyo adunay mga anak. Sa dihang ang imong mga anak moadto sa eskwelahan, ikaw naglaom nga sila makapauli nga luwas. Nabalaka ka nga adunay daotan nga mahitabo. Isip ginikanan ang kaluwasan sa imong mga anak kanunay nga gikabalakan. Apan, kinsa sa espirituhanon nga paagi nagpasiugda sa daotang mga buhat? Kini mao ang yawa. Ang Dios labing nasayod sa gibuhat sa yawa. Tungod kay ang yawa nagabuhat niini nga mga buhat nga motultol ngadto sa walay katapusan nga paghukom, ang Dios nag-ingon, pagbantay niini, ayaw kahulog sa tentasyon. Pinaagi sa mga pagtulunan sa Biblia, ang Dios naghatag niini nga mga instruksyon kanato alang sa atong kaluwasan. Atong tan-awon ang verse 36. Atong tan-awon ang verse 36. Unya mibiya si Jesus sa mga tawo ni sulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, "Pasabta kami sa kaulugan sa sambingay may tungod sa mga sagbot sa uma." Si Jesus mitubag, "Ang nagpugas maayong binhi mao ang anak sa tawo, ang uma mao ang kalibutan, ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingarian. Ang mga sagbot mao mga tawo nga sakop sa yawa, ug ang kaaway nga nagsabot sa mga sagbot mao ang kinsa ang kaaway? Ang yawa."
Ang pagpangani mo ang katapusan sa kalibutan ug ang tig-ani mo ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot ipuson ug sunugon, mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tawo ang iyang mga anghel. Ipuso nila gikan sa iyang gingarian ang tanan nga maoy nakaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og daotan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, din maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios modan-ag sama sa adlaw dito sa gingarian sa ilang amahan. Usa kon may dalunggan kamo, pamati. Dapat natong mahibaluan kung unsa ang nahimo ni ining kaaway. Aron luwas na makapauli ang mga anak gikan sa eskwelahan, ipasidan-an sila sa mga ginikanan pinaagi sa pag-ingon. Bisan kung ang usa ka estranghero moagda kanimo nga palitan ka og mga pagkaon, ayaw gayud sunod kanila. Dili ba ang mga ginikanan magtudlo sa ilang mga anak sa ingon ni ana? Kini tungod kay ang mga pagkaon makatintal kaayo. Ingon niini ang pagtintal sa mga daotan sa mga bata. Mao gayud kana ang gibuhat sa yawa. Busa, sumala sa Revelation chapter 20, asa padulong si Satanas, siya atambog ngadto sa walay katapusang linaw nga kalayo. Isip nga sangputanan sa iyang mga binuhatan, siya mag-atubang sa ingon nga silot. Kininay sulat nga si Satanas nagpugas sa mga sagbot. Unsa ang realidad sa mga sagbot? Ipuso nila ang tanan nga nagbuhat og daotan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab. Ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini aron nilabay ngadto sa kalayo. Kung itandi kining duha, unsa ang pagkamalapason? Ang pagkamalapason mao ang esensya sa mga sagbot nga gipugas sa yawa. Usa, niining kalibutana, adunay mga sagbot sama sa pagsimba sa Domingo, Pasko, ug pagtahod sa krus nga wala sa Biblia. Gipahibalo na kita ni Jesus sa sangputanan sa mga sagbot nga gipugas sa simbahan ug sa kalibutan. Busa dili kita musubay sa sayop nga dalan. Kinahanglang pilion nato ang dalan sa kaluwasan ug magbaton sa kaalam aron makaabot sa walay katapusang gingharian sa langit, pagsunod sa kamaturan nga gipugas ni Kristo. Unya, ilhon nato ang kaaway nga nagpugas sa mga sagbot dinhi. Muadto kita sa Revelation chapter 13. Atong tan-aw ng basahon sa Revelation chapter 13 verse 2. Ang nakita ko mananap sama sa leopardo ug ang tiil niini ingon sa tiil sa oso ug ang baba sama sa baba sa leon. Gihatag sa dragon. Kinsa ang girepresenta sa dragon? Kini mao ang yawa. Sa Matthew chapter 13, gihulagway siya ni Jesus isip ang kaaway nga nagpugas sa mga sagbot ug mipasabot nga ang kaaway mao ang yawa. Ang tanan nagisgot sa parehas nga entidad. Gihatag sa dragon ngadto sa mananap ang iyang gahom ug trono ingon man ang iyang dakong awtoridad. Kadtong nakadawat sa gahom sa dragon, musangpot sa pagbuhat sa bulahaton sa yawa. Tungod kay napanunod nila ang espiritu sa yawa, gibuhat nila ang gusto sa yawa. Unya, sa kalibutan karon nga gipakasama sa uma, adunay tanang matang sa mga sagbot. Gikan kang kinsa sila nakadawat sa gahom. Ang Biblia tin-aw nag-ingon, gihatag sa dragon ngadto sa mananap ang iyang gahom ug trono, ingon man ang iyang dakong awtoridad. Sa ingon, iyang gituman nga eksakto kung unsa ang iyang nadawat gikan sa dragon. Sa laing bahin, ang trigo nagtuman sa eksaktong mga pagtulunan gikan sa Dios. Busa, kita kinahanglan nga mahimong tinuod nga mga magbalantay ni ining panahuna. Kinsa makaila sa kamaturan gikan sa bakak ug sa tinuod nga simbahan gikan sa mga mini nga simbahan. Ipadayon nato ang verse 3. Ang usa sa mga ulo ni ini may grabing samad apan naayo na. Natingala ang tibok kalibutan, buti pasabot ang tanan dinhi sa yuta, ug misunod kang kinsa sa mananap. Gikan kang kinsa nakadawat og gahom ang mananap.
Siya nakadawat og gahom gikan sa Yawa ug ang tibuok kalibutan misunod kaniya. Atong tan-awon ang verse 4. Gisimba sa tanang katawhan ang dragon kay gihatag man niya ang iyang awtoridad ngadto sa mananap. Ug gisimba usab nila ang mananap. Sila nag-ingon, kinsay sama sa mananap ug kinsay makasukol kaniya. Ang mananap gitugutan sa pagpangandak ug pagpasipala ug gihatagan kinig awtoridad sulod sa 42 ka bulan. Gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan ug puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Gibabagan niya ang Dios ug gipasipalahan ang katawan sa Dios. Kinsa ang nagbuhat niining mga butanga? Si Satanas, ang Yawa nga gihulagway nga dragon sa Biblia. Iyang sakiton ang katawan sa Dios, samukon ang langitong inahan, ug pasipalahan ang kamatuoran hangtod sa katapusan. Busa, kinahanglang sundon lamang nato ang mga pagtulunan nga gihatag ni Amahan ug Inahan ug maningkamot nga makasulod sa gingharian sa langit. Ipadayon nato ang verse 6. Ipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan ug puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Gitugutan usab siya sa pagpagkigubat sa katawhan sa Dios ug sa pagbuntog kanila ug gihatagan pagyud kinig awtoridad sa tanang katawhan sa nagkalain-laing tribo, pinulungan ug kanasuran. Musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan. Unsa ang ginapasabot sa tanan? Aduna ba'y tao nga dili apil? Wala. Kansang mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero nga gipatay. Sanglit ang kalibutan anaa niini nga kahimtang uban sa mga sagbot nga nag-awas bisan asa unsay gibuhat sa Dios. Ang Dios mianhi niini nga yuta diha sa unod ug siya mismo ang nangulo sa iyang mga anak. Balik-balik nga nagpahinumdum kanila nga dili kalimtan ang bililhong pagtulunan. Pabili niini nga pagtuo. Ang pisikal nga mga gera makahahadlok ug mapintas, apan ang espirituhanong gera mas grabe. Ang mga sangputanan mahimong walay katapusan. Sila makasinati og kasakit ug kaguol hangtod sa kahangturan. Mao nga si Amahan ug Inahan mianhi dinhi sa yuta diha sa unod, naghimo og desperado nga mga paningkamot sa pagluwas sa ilang mga anak gikan niini nga mga sangputanan. Gisulat kini sa Revelation chapter 13. Musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan kan sa mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero nga gipatay. Kay kinsa sila dapig? Bidapig sila sa mananap. Gawas ni adtong kansang mga ngalan na isulat sa basahon sa kinabuhi sa nating karnero, ang tanan dapig sa mananap. Mao nga gipahibalo kini sa Dios kanato pinaagi kang Apostol Juan. Apan, ang kalainan kanunay nga makita. Ang Yawa kanunay nagpadayag sa iyang kinaiya pinaagi sa dili pagtuman sa mga balaod sa Dios. Sa laing bahin, ang katawhan sa Dios kanunay nagtahod sa mga balaod sa Dios. Pinaagi sa iyang mga pagtulunan, sila na tao pag-usab isip mga lumulupyo sa langit ug ang ilang mga kinaiya na usab. Dili ba kini ang pagtulunan sa Biblia? Mupadayon kita sa chapter 12 verse 9. Sa Revelation chapter 13, naisulat nga ang dragon naghatag sa mananap sa iyang gahom. Atong susihon kung kinsa kining dragon. Verse 9. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin. Ang karaang bitin mao ang bitin nga nagtintal kang Eva sa tanaman sa Eden. Ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas nga mo'y naglimbong sa tibuok kalibutan. Giunsa sa Yawa paggiya ang tibuok kalibutan, gipay sa laag. Ingong klaro ang gipay sa laag nagpasabot sa gilimbungan. Gilimbungan ni Satanas ang tibuok kalibutan. Gipay sa laag niya ang tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta.
Sa katapusan, ilang ipakita dinhi sa yuta ang samang mga buhat nga ilang gihimo batok sa Dios sa langit. Ug ang ilang kinaiya mao nga sila dili gayud motuman sa mga balaod sa Dios. Wala sila mutuman sa mga sugo sa Dios. Kay bulungan kini. Nagingon sila nga ginasimba nila ang Dios pinaagi silang mga baba apan wala gayud nila ginatuman ang mga sugo sa Dios. Kini ang ilang kinaiya. Busa sa dihang ang Dios miingon tamdon ang adlawng igpapahulay, sila nagsimba sa Domingo. Sa dihang ang Dios miingon sa uloga ang pagsaylo, ilang gisaulog ang Pasko. Ug sa dihang ang Dios miingon ayaw pagpatindog sa krus tungod kay kini usa ka Dios ila kining gipatindog. Kinsa ang nagbuhat niini? Kini mao ang mga gitambog sa kalibutan. Mga igsuon, sa Matthew chapter 7, gipahayag ni Jesus ang iyang kaguol. Unsa ang ilang tinud nga pagkatawo? Atong tan-awon sa Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 13. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan, kay ang lapad nga ganghaan o ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Pagbantay sa kinsay angay natong bantayan, mini nga mga propeta. Gisultihan niya kita nga magbantay kanila. Pagbantay sa mini nga mga propeta, muana sila kaninyo nga murag mga karnero apan ang tinuod sama sila kama sa unsa sa bangis nga mga lobo. Unya, unsaon nato pagila kanila? Tungod kay sila murag karnero, kita nagunauna nga sila mga karnero, mao nga si Jesus mitudlo kanato sa tubag. Atong tan-awon ang verse 16. Mailan ninyo sila sa ilang binuhatan kay ang sampinit dili man mamungag ubas ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon ug isugnod sa kalayo. Busa, mailan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Mailan nato sila pinaagi sa ilang bunga. Pinaagi sa pagtan-aw sa bunga, mahimong klaro kung kinsa nga pagtulunan ang ilang gisunod. Kung adunay magsaulog sa pagsimba sa Domingo, kang kinsang pagtulunan ang iyang gisunod. Sumala sa Biblia, ginasunod niya ang mga pagtulunan ni Satanas. Unsa pod may tungod sa Pasko, dili ba gipadayag sa Dios nga ang maong mga tawo nagsimba sa Dios adlaw? Pinaagi silang mga bunga, mailhan nato kung sila tinuod nga mga propeta o mini nga mga propeta. Ang iyang gipasabot, kung makita nimo ang bunga, mailhan nimo kung kini usa ka punuan sa mansanas o kahoy nga kastanyas. Sa unsang pagkaitabua nga napakyas ka sa pag-ila kanila, bisan nakita mo na ang ilang bunga, naguol siya para kanato. Gitanom ni Satanas ang mga sagbot sumala sa katuyuan ni Satanas, o gitanom sa Dios ang matahom nga trigo sumala sa katuyuan sa Dios. Karon, ang trigo naguban nga naglungtad taliwala sa daghang mga sagbot sa uma. Aron dali nga makit-an ang mga anak sa Sion nga mao ang trigo, ang Dios miingon, pinaagi sa ilang bunga, mailhan ninyo sila. Atong tan-awon sa verse 21. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Dili ba ang adlaw nga igpapahulay mo'y kabubuton sa Dios? Kang kinsang kabubuton ang pagsimba sa Domingo? Ang pagsimba sa Domingo, dili kabubuton sa Dios. Unya, kang kinsang kabubuton kini? Ingon sa naisulat sa Revelation chapter 13, gihatag sa dragon ngadto sa mananap ang iyang gahom ug trono, ingon man ang iyang dakong awtoridad. Ang tibuok kalibutan misunod sa mananap. Mga igsuon, dili nato kinahanglang dawaton ang tanang butang nga daw abri kaayong atong una-una sa pag-ingon unsay problema kung Domingo o Sabado. Usa kini kadakong limbong ni Satanas. Gilimbungan ni Satanas ang mga tao pinaagi sa pagbuhat niini. Sila matugtanon kaayo ug puno sa gugma. Kinahanglang sundon lamang nato ang mga pagtulunan sa Dios. Ang bakak,
nagtakuban karon daw karnero aron sa pag-ilog sa atong mga kalag, nagamit og daghang makapahisalaag nga mga argumento. Apan, dili ta angay mahulog sa limbong sa mga sagbot, di ba? Atong ablihan ang verse 22. Niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, nagingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makailakan ninyo, mga makasala, pahawa kamo. 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라. Mingon sila, Ginoo, nagsangyaw man kami pinaagi sa imong ngalan, ug sa imong ngalan nagingilin og mga yawa ug naghimog daghang mga milagro. Nganong gisalikway ni Jesus ang maong mga tawo nga nagingon nga wala siya makailakan nila? 왜 성경 가운데 남겨놓으셨을까요? Tungod ba kay kulang siya sa gugma ug pagpasaylo ni adto mga tawhana? 용서를 못해서 그렇게 하셨을까요? Ania ang usa ka daotan kaayo nga laraw ni Satanas. 노림이 있습니다. Mga igsuon, sa spiritual nga mga butang, kita kinahanglan adunay katin-aw bahin niini nga isyu. Kinahanglang mailan nato ang kalainan tali sa kamaturan ug bakak, unsay angay natong buhaton ug dili angay buhaton, ug gusto ug sayop. 분명해야 될 줄 믿습니다. Unsa ang gisulti ni Jesus? Ningon siya, wala ako makailakan ninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Iyang gipasabot, dili ako maguban kaninyo. Kinsa ang nagpugas og kalapasan? Sumala sa Matthew chapter 13, ang tanang laraw ni Satanas anaa kanila. 어떤 정신과 모략이 그 속에 전부 내재되어 있기 때문에 Tungod niini, ang Dios nagpahibalo kanato nga bisan unsa nga wala niya itudlo kanato kay usa ka babag sa dalan paingon sa gingarian sa langit. 방해의 어떤 역사만 Anay mga tawo nga nag-ingon, unsay problema kung Sabado o Domingo? Usara kini kaadlaw nga kalainan, kana mahimong usa ka dako nga problema. Mao kana ang gitinguha ni Satanas. Si Satanas nagsilsil og ideya sama sa unsay problema kung Pasko o pagsaylo. Maayo lang basta magsimba kita sa Dios. Bisan pa nga ang pagsaylo gitukod sa Dios nga adunay espesipikong katuyuan, giusab ni Satanas ang adlaw natawhan sa Dios adlaw ngadto sa adlaw natawhan ni Jesus. Nga naghimo niini nga murag mas dakong kasaulugan. Apan unsay tinuod nga anaa sa leyon niini? Kini usa ka buhat sa pagsimba sa Dios adlaw. 가득 채워놨더라는 것입니다. 그렇게 Atong tan-aw ng ilang resulta pinaagi sa pagpakli sa Revelation chapter 20 verse 7. 7절의 말씀 보겠습니다. Chapter 20 verse 7. Tapos sa usa ka libo ka tuig, buhian si Satanas gikan sa bilangguan. Unya suruyon niya ang kanasuran nga mao ang Gog ug Magog aron paglimbong kanila. Tigumon niya sila alang sa usa ka gubat ug ang ilang gidaganon sama sa bala sa baybayon. Mikaylap sila sa tibok kalibutan ug gilibutan nila ang kampo sa katawhan sa Dios ug ang syudad nga iyang minahal. Apan may kalayo nga gikan sa langit nga milaglag kanila. Ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre, din gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta. Dito sakiton sila adlaw gabi hangtod sa kaangturan. Impierno ang ilang destinasyon. 바로 이 영원한 지옥 Aron sa paggiya sa katawhan ngadto niining dapita, ilang gitintal ang mga tawo sa kalibutanong kalingawan nga nagdala kanila ngadto sa usa ka kalibutan nga puno sa kasakit, kaguol ug kapait. 세계로 몰아가기 위해서 현 세적인 어떤 달콤함으로 유혹을 합니다. 우리는 Busa, bisag unsa pay may tabo, unsay angay natong buhaton sa mga balaod sa Dios. Kinahanglang hingpit nato kining tumanon. Atong tanaw ng basahon sa Matthew chapter 15 verse 13. Matthew chapter 15 verse 13. Si Jesus mitubag, ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atua sa langit. Unsay may tabo kanila? 심지 않은 것은 어떻게 한다고요? Pagaibton. Dili gayud sila makatubo ngadto sa trigo. 성장할 수 없을 것이다. Ang matag tanom nga wala itanom sa akong langitnong amahan mahimong 그냥 부어 pagaibton. 저희는 Pasagdi lang sila kay sila mga giyang nga buta.
Ug kun ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mangahulog sa kanal. Mga igsuon, ang mga butang nga dili gikan sa Dios mahimong adunay kadiyot nga kahalangdon, apan dili kini makapanag-iya sa kahangturan. Ang tanan kinahanglan nga gikan sa Dios. Dili ba si Gamaliel, usa ka magtutudlo sa balaod, nagsulti usab ingon nga mga pulong sa libro sa mga buhat? Kung ang ilang katuyuan o kalihukan gikan sa Dios, dili nimo mapugan kining mga tawhana. Apan, kung ang ilang katuyuan o kalihukan gikan sa tao, kini mapakyas. Mga igsuon, nangandoy kita alang sa kahangturan. Dili ba kita naglakaw ni ining dalan nga gitudlo sa Dios aron matagamtam ang kinabuhing dayon o kalipay sa walay katapusan nga gingarian sa langit? Busa, angay natong sabton sa husto kung unsa ang nahimo sa kaaway ug dili gayud kita madani. Mahimong isipon sila sa mga tawo sa kalibutan nga walay bili. Apan, ang adlawng ipapahulay maong labing bililhon nga adlaw alang kanato. Ang pagsaylo maong labing bililhon nga kasaulugan ug ang buhat sa pagluwasay malatyon nga mga kalag mao ang labing bililhon alang kanato. Sa gubot tali sa Israel ug Palestinian, kadtong nagluwas, nagatiman ug nagtabang sa mga tawo nga nasamdan, gidayeg pag-ayo sa kalibutan, dili ba? Gikan sa espirituhanong panglantaw, sa dihang atong luwason ang matagkalag pinaagi sa pagsangyaw, ang mga anghel sa langit nagtagad kanato sa samang paagi. Talagsaon gayud sila. Dili ba kini ang hinungdan nga ang Dios nagsaad kanato sa himaya nga modan-ag sama sa mga bituon sa langit hangtod sa kahangturan? Karong adlaw, dapat natong masabtan kung unsa ang gihimo sa kaaway. Nakaila kanila bisan sila moduol kanato nga daw karnero. Apan sa sulod, sila mao ang bangis nga mga lobo nga naghimo og mga kalapasan. Kanunay na nagsalig sa mga pagtulunan sa bagong kasabutan nga gihatag ni Amahan ug Inahan kanato, lakip ang adlaw nga igpapahulay, ang pagsaylo, ang pito ka kasaulugan sa tulo ka panahon, ang bagong ngalan ug ang ngalan sa bagong Jerusalem, dili kita mabiyaan o mahulog ngadto sa limbong ni Satanas. Kitang tanan luwas nga makabalik sa atong langitnong puloy-anan. Kinahanglang magtinabangay kita ni ining butanga. Kung makit-an nimo ang imong higala nga gilimbungan sa dili maayong mga tawo, kinahanglang moingon ka. Higala, pagmata. Dili ka ba angay magbantay? Bisag unsa pa ka madanihon ang mga video game, dili ba kana nga tawo nga usa ka estranghero? Niining paagi ha. Dili ba angay natong tultulan sila o isilsil kanila ang gustong panghuna-una? Gikan sa espirituhanong panglantaw, kana mao ang pagsangyaw. Kini na isulat, ang tibuok kalibutan na puno sa katingala ug misunod sa mananap. Tungod kay silang tanan nagsubay sa dalan sa kamatayon, kinahanglan natong luwason sila. Ang maong mga tao isipon nga mga bayani sa gingharian sa mga anghel. Ilang giluwas ang daghang mga kalag, gipabalik ang daghan ngadto sa kiliran sa Dios, ug gitultulan sila gikan sa kabakakan ngadto sa kamatuoran, gikan sa pagkadili matarong ngadto sa pagkamatarong. Tungod niini, ang Dios mihimo og usa ka saad diha sa propesiya ni Daniel, nga nag-ingon nga iyang himuon ang ilang himaya sa walay katapusan tungod sa tanan nilang mga buhat. Wala ba siya mihimo niini nga saad? Karon, ining taknaa atong susihon pag-ayo kung unsa ang nahimo sa kaaway, aron kitang tanan makabalik sa atong langitong yutang na tawhan nga walay bisan usa nga mabiyaan. Pinaagi niini gusto nakong tapuson ang sermon. Daghang salamat.